First day of school. Tama, day. Ini itong klase karon. Ay, at yan ako si Boss Mila o si Boss Ulid. Ako nga dito yung manulod ko itong klase. Sila dyan. Pre, pasunduga ko niya, pre. Magsunduga yung tanduha ba? Oh, siyempre. Taro ko. Kaya pulo, biyak ka nga. Di po kita kabalo kay Mansur. Parehas ka. Oo. Wala, tabla-tabla. Zapa. Ha. Wala si Boss Mila o si Boss Ulid. Tuon ako din. Kasama mo. Siyempre, mga eskwela. Naunsa. Kabuang, mga utana, pamanog-asat ta. Malamang mo eskwela, ikaw, asaray ka. Eskwela po. Pero, ano talong klase karon mga pre? Guwapo ani. First day of school, first day of cutting. Nana po na kabuang nating-kating kabong bugo, kaya tas tanan. Ako lagi. So pagtuon na to, ani. Amo, bala mo. Di mo kakaugit siya nito dapita. Pista ba dito? Kapes ko, pete punugaya ni Ingon. Sa pagihulat na to, tara. Langit-langit. Tara na! Isa. Bago ta mga ating tanawon sa tong room kung nanabang maista dito. Palit na masakpan ba? Bitaw po. Tara, ato sa liliyon. Asa mo itong mga biyan eh? Taan ni. Apa na ilan nga pader nga mumura? Kana, Kita asa maglisod. Mumura na. Diri ra dapit. Diri. Ya. Ya. Ano nga pader? Bubog ano? Gidaw, unahin daw. Ako una. Tulak. Tulak. Sundin ninyo na ako diri o. Pre, tulak tika. Ako na lang. Dawatan lang ko niyo niya sa babaw. Wala diri lang kaya ni mo eh. Kaya mo kiduwatong ka na mo ba? Oh, apsan kita sa to maestra ron. Ayo, kuwaong bago. Pingabi. Dali ba? Ay nga diri. Ako gunit. Sa mana pre? Patay na tunog ang lubot. Ganit, pre. Urag malitso na dyan ko, ani, pre. Last siyang bakal pre. Bawang good. Alam mo ka ba? Ano ito ipabot rin? Mabtang sa gwardiya. Unahin na, Boss Ulid. Sige ako na. Asman, pre. Kabuang. Kabuli una be. Ka, magani ka. Tulak mo ah. Kunin mo ba? Way mo dawat. Ikaw na, pre. Ikaw na una. Kaya ni mo taas magkatiil. Kuwap ko. Hapit ka mabuang. Balik sa kanya. Ay, ikaw lang nila. Ikaw na. May para na mo dawat sa mga. Ang binambag mo be. Ulay lang ko ninyo. O sige, lalang ka na mo. Nalalay si mo. Ani, pre. Ikaw na. Unang school, unang cutting, sad. Disgrasya pa tani. Tingnan ka na may litson. May litson. Litson ko napabot eh. Agay! Ayaw na, ay kulit ang ilong. Ay, sorry. Cuman rin, okay na ka dra. Okay ka? Okay, ani nga nauna na po na akong lubot. Ganyan, natusok karon. Natuko na pong lubot. Ay, si Yaw dira. Dawatan ni mong bago. Abdan mi diring maestra. Pero, Kisto, manaoy, pagkaway batasan po, doy. Mula bag pre, sanang manjud. saan po sunod pre? Oo, uy! Saan taon ka? Tingin mo na nga pre. Patay! Ambak na ko! Bataan mo letri man sa mua. Pagkapon mo dira agad. Pata, di pa tamang disgrasya, ani. Tara, setang pamaulan sa bag din mo. Wala ka mga ambak mo na madalan diri ah. Mua mangguro mo. Ligalang dali, gusto ni mo. Disgrasya pa sa trabaho ni mo naman na diya, oh. Balugod. Kana, kabuang. Lahi naman dayron. Hindi ko sagot, ani. Takit, na bakit kong lubot, ha? Ang mga piyan sa kalaki, nyara debra. Ano kay ka?